Good morning tanan about the ini sa vaccination gapon. Ako lang po i-share. Kay daghan nag-chat nako. Kay nakita sa picture sa Facebook nga nagpa-vaccine lagi ko sa AstraZeneca. Nangutana sila unsay reaction gapon mga alas uwa ko masayop mga alas 9 to alas 10 siguro ko na injeksyonan. Wa ko'y gibate pagkahuman, wa ko malipong, way sakit bisan sa part nga gi-injeksyonan. Wa ko matog kay gi-observeran jud ng taman hanto ning out sa trabaho. Then uli ko pagkagabi gikan ko sa opisina kay tungod lagi aning usap ko sa nahadlok pod nga usa lagi bation kay dagat tungod ning mga balita mga reaction kuno og ma-injeksyonan ta ani nga vaccine. Ang ako delayed kaayo 2 AM today. Nibati ko og sakit sa likod, dizziness. Wala kong balik ato kay gibati na po og hadlok, sakit sa ilok. Pero di siya ingon sakit kayo. O mura ko gilantan pagtaman. Pero miingon po tong nurse pod gahapon nga nag-interview nako nga basin ko daw pod og headache. Wa man po headache nga gibati o sa batong uban. Basta mo ra to ako ang na gibati ron. Pero karon buntag wala na. Mga alas 2. Alas 2 gito to alas 3. Kapin. Nagsugod to ang gibate. Pero karon wala naman. Ayaw mo kadlok kung gusto mo magpa-vaccine kay para ra po ni sa ato ato. Share lang ko ani aron buhi man ko matay. Oh? Ligon pa kayo. Mo nang Moto. Ay lang hadlok. God bless.